Mga isuon mayong adlaw sa tanan, ato lang nga naobserbahan ba no? The more bitaw nga daghan kayong nangatake sa simbahang Katoliko, the more hinuon nga daghan kayong namalik sa simbahang Katoliko. Usalin ni katimaan mga isuon sa pagpakita nga the more nila gi-expose ang sayop kintahay sa simbahan, diha hinuon mas mo search ang mga tao o mas makakita hinuon sa kamatuoran. So the more sila nga sig panaway, the more sila nga sig pangatake, diha pod mugawas ang kuryosidad sa mga Katoliko nga magtuon ug niana nga paagiha nakakita na hinuon sa kamatuoran ug mas nalig-on ang ilang pagtuo diha sa simbahang Katoliko. Sa mga sige pangatake, padayon lang isuon hantod nga makakita ka o ikaw mismo may makita sa kamatuoran ug dili mo na ilimod o dili mo magmagahi o dili ka magmagahi sa imong kagalingon ug mugakos usab sa simbahang Katoliko sama sa gibuhat sa uban nga mga pastor kaniadto nga karon aktibo na kaayo nga nangalagad diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. God bless igsoon.